Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Si Babes. Siya kanina dawag. Hello. Surrender na sa kapulisan, JC. Oh. Surrender na. Nili yan, Babes. Bahiran mo ang imong mga kasalanan, JC. Tiyan na kay. Sukol jugos mga pulis. Kung mabugos sila o dagog na ko, suklan ko sila. Makigubat ko nila. JC. Tungo ka? Makigubat ko nila. Ikaw, maoy, kaingon na yung tanan. Ikaw, Babes. Unsa? Iya, kadong na ko sirin. Mana ni? Masig mohonong ni. Marag mohonong yun. Mga pulis na yun. Shit. Trailing. Suklan ta mo. Diyan na sila, Babes. Ha? Maggubat namin. Ako armas. Surrender na lang, JC. Surrender na lang. Dili ko mo surrender, Babes. Dili. Makigubat ko nila. Makipatay ko nila. Sabot ka? Kadong ka? JC! Ipawi nga niya ka nila! Surrender na lang! Mga buwang. Surrender. Singgit pa. Huwag mo yabag. Tilawin ninyo na yung ginandam na ko ninyo. Tilawin ninyo. Ha? Tilawin. May usap tingali. Bet, naminahon ta. JC! So usap lagi. Ihangyo ka sa pag-surrender nga! Maayo nga pamagi! Surrender na lang! Babes, kadungog ka, Babes. Paminaw ha. Ayaw i-off imong cellphone. Makigubat ko nila. JC! Tingog kang. Nag-andam naman ko ani. Hindi ako floor sa mong apartment. O magkita na ko ang kapulisan. Klaro kayo sila bantang kayo. Labi na gamito na ko ang akong 22 caliber rifle with telescope. JC, please lang. Ayaw nagtugagi ang imong kasalanan. Ayaw na, JC. Mahimo ba? Gusto kong malingaw, gusto kong mutanaw sa mga pulis nga muligdas sama sa mga langgam nga punay tukmo nga akong puntingon sa akong rifle. JC! Ayan na may gustong musod, gusto mo kat sa mong gate, klaro kayong agtang sa mga pulis. Kanya nag-aim na ko sa akong rifle. Kaklaro bes agtang sa mga pulis. Mo aksyon na bagkat-kat. Paminaw Babes ha, paminaw. Iligbuto ani. Klaro kayong mutighaya ang pulis nga way kinabuhi. Pero with silencer na ba ning akong rifle. Ayaw ka nagbuhata, JC. Ayaw! Silom. Badunggan ka nila. Ani kablit talay kuwang, Babes. Kablit talay kuwang. Aksyon kong kat yung ka. Inigtikan ni mo. Hagba ka na. Ayaw lagi, JC! Sana. Sige yun, pamugos mo. Kat yun. Kat yun. Ni apa, punan na to. Bullseye. Kadungo ka, Babes. Tig-ik ang pulis. Nga aksyon o kat. May panggaigo sa agtang. Digbul. Naku, nakikagsa, JC! Shh, pagilong. Just listen, chill, and relax. Okay? Kanil sa, kaya mo inom sa kong tubig. Kiuhaw ko. JC! Ipunaan mo yung mga atraso! Ilibutan na yung palibuto! Ugwa ka na yung kakyasan pa! Mga tundo. Kung wa ako'y kakiyasan lang, saka mo dre. Saka. Aron sa ingon, sugaton ko mo sa mga balas sa mga armas. Saka mo dre, mo! JC, hunungan na! Ayaw pagsaba, Babes. Paminaw lang. Unsa nitabo, Miss Babes? Nakapatay na siyang polis. Unsa? Nisukol sa mga polis? Andy. Wa na gyud. Guba lagi yung utok at tutuhana. Asa na siya karon? Naasi sa ikalimang andana sa ilang apartment. Og may mga armas siya. Naay 22 rifle with silencer pa.
May telescope pa yun. Naku. Naku. Klaro ka. Sa'yo na kaayo ang pag-igo niya anas mga pulis. Bitaw. Pero, dili mga buga mga pulis. Uy nga, magpataka na lang po. Wadyo ko magdahom ini. Nga killer ba dito si JC? Tanaw na ko, tarungan, di ko sigod, gwapo, pero... Kida-kida. Ha? Ano sa'yo kida-kida? Da, adik-adik. Chris. Chris, di ba, mau na ang doktor nga nag-atiman ka, Franco? Oh, no. Guniti ako cellphone. Paminawan ninyo si JC. Kaya sugato na ako ang doktor. Sige, Miss Babes. Sige. Paminawa na yun kung unsay ni tabot ni JC dito. Maminaw ko. Pero, ay, ki-off naman. Oh, unsa? Doc, kumusta ang among pasyente? 50-50. Doc, unsay... Kung magalampas siya o 48 hours, mabuhi siya. God, 48 hours? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Gihimo na mong tanan ng maluwas ang pasyente. Okay? Excuse me. Kinuha ko. 48 hours. 50-50 ang iyang kahimtang. Franco, magpakabuhi ka. Dili ko mapasaylo akong kaugalingon kung may mahitabo di mo. Miss Babes, kumusta man? Unsa may tubag sa doktor? Miss Babes, anong masalupon man kay ka, ha? Uy, Miss Babes, paglaro. Uy, unsay balita sa doktor, paglaro ba? 50-50 ang kinabuhi ni Franco. Ginoo. Unsa? Uy, my God! Tagalan siya og 48 hours. Unsay buti pasabutan na, Miss Babes? Oh, good, miss. 48 hours. Kung makalingkawas siya, buhi siya. Mao ba? Kakuyaw ba ni Ana? Uy, 48 hours? Uy, Franco, ginawa niyo, Franco, ginawag yun. Sunda si Ginhawa Delphin. Ha? Ginhawa Dolphin? Oo. Kisa man na siya. Si Ginhawa Delphin ba? Iyang balibaran ang kamatayon. Muginhaw ang yun siya. Unsa? Asa naman mo? Higilo mo. Asa na mo? Ha? Asa na mo? Napang ilang patron ka. Ano walay tao? Oo, tingali ngita silang pagi nga makabuti rin sa akong naibutangan. Huwag sila may bawa nga din sa 5th floor. Aniya nga mong CCTV camera na butang. O matanaw na mo ang tinang anggulo diri sa among building. Tanaw na ko ang tanang channel. Alright, man. Yes, sir. Ay mo kumpiyansa. Kailangan nga masikop na siya nga dili makalusot pa. Namatyan na kita. Busa kailangan nga ato gisang masikop karong adlaw. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, kami. Kung magdumili gid siya, watay mahimo. Dakpo na to siya. Buhi o patay. Yes, sir. O ikaw, Alvin, ikaw may sharpshooter na to. Ikaw musaka ng Picas building nga niabot og 10th floor. Sigon sa atong source sa ilang janitor nga atong nasignit na si GC sa 5th floor. Busa ikaw akong yasayin, Aldwin. Nga mukat-kat usab sa 5th floor sa atbang sa building. Gamita usab ang imong rifle with telescope. Klaro? Yes, sir. Okay, move, Aldwin! Yes, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.